Unboxing from DTI. Salok lang. Ayan, the blue. Ay, nice. Apa man dito? Ito. Kapil man ito. Masyado itong karon, itong katsa. Ito para wala ginama. 200. Malata man na siya. Ada mo dako. Parehas lang size. Ano pa nito? 10? Lang. Sobra sabi. Baliktad ka na diha ang pamusok. Baliyon pa magyud. Ate sing ani daghan mabuhat. Pangas pupuk sa ngalan sa inyong store. Sampot ron ta ko nang ihap. Bigyan ko gani kay ano na yung nakakuhan. Mga ba? Kasi 50 siguro. No. Ito na hulog. 50 lagi. Lukot-lukot. Lagi katumpas sa tungkol. Hindi na tamang kinatong yelo. Ha? Hindi na tamang kinanglan itong yelo. Ito po isa. So bigger lang siya. Amurag ani oh. Okay, so tanan-tanan. Makita niyo sa ilalim mo na wala ito.